estudyante ni Mando? Saan naman taon mo eh? Wala gibilain kung puro na lang ako lang yung pasanginan ninyo? Nga ba ni gasugo ni Mando? Wala gilain ako? Naunsa naman taon mo eh? Mingon gani ko, wala ko'y labot. Wala ko'y maglabot, anak. Ayaw naman sige, balik-balik, anak. Sige, lingkod na. Mangaon ta. Kaon sa tiya. Kaon sa tiya. Ang saman mo? Inyo dyan ko idoot? Ha? Inyo dyan ko idoot? Imbis nga inyo kong tabangan. Inyo, hantod ka mo ang kapang mahuman sa inyo. Saan yung pagpamasangin ako, sister? Sige, sige. Sige, lingkod na tiya. Lingkod na, ngaon na. Nagpagkaon di andam. Ngaon na ta. Ninanggit mo mahunong anak. Gusto mo mahunong. Sige na tiya, kaon na. Sige, nagatubang tas pagkaon. Mangaon ta. Nakita magod na ako si Mando. Di na ito mag-istorya, anak. Tiya, kaon na din na. Ma'am. Unyag nagkita. Ako na day. Hilom na mo, ana eh. Mangaon usa ta. Ay, grasya. Sabaw ti, oh. Nagka-istorya magud ning tikboy. Ang ako lang, kung mapasaka siya kaso, ikaw ra ba ang giduot? Suway lang. Kung naa sila ebidensya. Pero kung wala sila ikapakita ebidensya, ako ang mag-file og kaso. Kana kung mapasaka sila. Basig dili na siguro na. Wala man kayo samad. Wala man kayo naunsa. Wala jud mo. Naaraman day na. Kanamang kong pagpusil, ebidensya na attempted murder good na. Pero, wala man dyan kay samad. Wala ma. Pero sigun sa akong nahibawaan, ayaw lang kalain tiya ha. Eh, di ba nagkaaway man mo ni Tikboy? Yang ilang mong gikuanan nga ikaw naasa sa atong pamilya ang nagsugo ni Mando. Basta naglibog ko ana. Naglibog ko. Kadungog makaka. Nga naghisgot sila sa ngalan ni Flor. Dili ko sure ma. Kung mao ba dito ako nadunggan. Udi na katiya. Napagani o. Tiro sa ni. Asa ta kumbag din eh. Ano sa man ka, Flor? Kung pagkina mo mahurot imong pagkaon, di ba sana? Sayang kayo. Wala ba tayo iro din eh. Sa imong pangagpas, Lourdes, siya jud kay nagsugo? Walay lain ma. Kaya nang hitabua, wala diri si Agida. Tuwa sa Hong Kong. Nakadungog manggod ko ni Tikboy. Nga ni ana siya nga. Mupalit, nga naman, mupalit ka sa mong away ni Flor. Sumao gina siya akong gidudahan. Luwa lang nagpugong-pugong lang yun ko. Mao ba de? Pero grabe kay siya, no? So kung saan na to, istorya niya, nga patuganon, dikit siya mo angkon. Gahi gid kay Stiyo eh. Way kawatan mo angkon ma. Resulta raman gid na. Alangan pa. Wa matuog ang Ginoo. Kailan ba mga chicken ka payong? Pansin mo si payong. Pangaji.
Lagi ang dila lagi zero ay pag Pam! Ikaw ba? Ingon ka! Ipasin mo si Tikboy! Ha? Nga nawa mo to na iko! Ito na yung umay ko! Klaruhan na ha? Mabitaw ko sa tingin mo sa imong gumangkon! Wala na iko! Maayo si Tikboy! Way samad! Uy, samad! Naklaro itong kapasilan ako! Ingon ka! Naigo ni mo si Tikboy! Wa man naigo! Ha? Pagtarong ha? Imo kong giilad! Ingon ka! Naigo! Way samad si Tikboy! O sa may samad! Ay, ko magistugan! Natumba magini! Ay, samad! Huh, imposible! Imposible! Adtua dito sa ila! Kung makita nga ni mo wa si samad, iuli sa akong kwarta! Mangingilan ka nako! Runga ko ha! Tarong po ko ng trabaho! Basta nga akong gibuhat, ang akong trabaho! Tua lagi dito! Way samad! Giyon sa man nimo pagpusil! O ba? Mahibawan gani nga giilad ko nimo! Bantay ka lang! Oy, yo! May snack tayo! Saan na daan mo ka? Dugo-dugo? Adili, pare! Aw. Asa binok? Naglungag ha? Wala pa ko kalungag. Paglungag na dito! Wala pa ko gani ko. Kaya ko na ko sa nina. Ari mo rin, pangisna ko rin. Oh, dawata rin. At asa Nuna, oh, masabon. pangisna ko. Ari. Ari yo. Naidagang Yo. bulong nga, binuway sabon. O, karuna, malibig ko. Oh, ari kay arong mangisna ka rin ha. Maron mag-isusurya sa ta. Nanay, snack ya. Nani. Ikaw, magsiga kung nauna ng snack. Huwag ka maglungag aglungag. Ayo. Lungag naman kuya. Oh, may bayai sa dali ayo. Oh. Sige kunon. Sa ba ng paana ba? Wala na maginapatambal na to. Nahadlok sa itong agida. Kaya gibaoran man itong agidagod nga dili na patambalo na to. O sige lang, paabot lang kita. Maabot naman kinang mga tao mapatambal na to. Agad lang kita sa gihatag sa Ginoo na to. Hindi lang kita magdali. O noon, wala man ta magsalig na ilang ipanghatag ba? Pero ang ato ha, dili kita mudawa to ilang itunol. Pero og ilang ipugos yun, ato na ginang dawaton. Sayop man mo haya. Kung iyata gani dawaton na to, insulto man na yung nanay ay.